Hayag soon, maayong adlaw, another day and opportunity again to share the word of the Lord sa imo karon. I know this video dako kay siya katabang sa atoa para aduna tay makutlo sa atoang daily life. The word of the Lord found in Exodus chapter 22 verse 14 ana siya, kunang usa ka tawo muhulam og hayop sa laing tawo ug masamad o mamatay samtang wala dihang tag-iya niini, kinahanglan nga bayran niya kini. Very klaro ang pulong sa Ginoo. Usbo na ako ana siya, kun ang usa ka tawo muhulam og hayop sa laing tawo ug masamad o mamatay samtang wala dihang tag-iya niini, kinahanglang bayran niya kini. This verses very common. And sa Exodus, makita ni siya sa Old Testament or kanang old nga sinulatan sa pulong sa Ginoo. And kini nga verses naga-reflect pud ni siya sa ato ang situations karon, no? Kung aduna tay ginahulam nga butang sa uban nga mga tao, kinahanglan jud nato na siya kanang paninindigan if na damage nato ang katong nga butang. That's why ang kini nga pulong sa Ginoo gipasabot niya kung paano ta maging obedience no sa ato ang kinabuhi regarding sa uban and especially sa Ginoo. It because ang pagiging obedience mo kini ang part sa ato ang kinabuhi nga matinud-anon ta. And these verses nagreflect ni siya about sa ato ang kanang pagka maayo nga pagkatao, no? For example, natin ginahulam nga motor, no, sa atoang barkada or sa uban nga mga tao, if naka damage ta ato nung piyesa sa atong ginahulaman, kinahanglan jud nato to siya ilisan. That's why if your life naka-experience og kanang mga nangingani nga situations tapos wala nimo gipaninindigan ang imong na damage, no, dili na tawag nga obedience or dili na tawag nga maayo nga pagkatawo. It because the true obedience diha sa Ginoo and even sa mga tao kung naakay butang no nga ginahulaman sa ilaha, if na damage nimo, kinahanglan jud nimo siya ilisan. I know the word of the Lord nag-remind siya sa ato about sa ato ang daily life nga kinahanglan jud nato ang kanang pulong niya para ma-remind ta kung unsa ta kanang ka-obedience, no, diha sa Ginoo.